kita. Labing gamahanan nga Dios among Amahan, daghang salamat Lord God nga ikaw nagauban balang espiritu, nagauban nagatabang sa among pag-ampo. Ug ining kagabiyon sa among pagpaminaw sa imong pulong, among gihangyo ikaw nga magapanalangin, nagauban sa matag usa. Lord, dili maagaw ang mga sa bisan unsa nga pamilya nga magdumala ni tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon, ang Kolosas 2, versikulo 16 paingon sa 19 nagkanayon, sulat ni Apostol Pablo ngadto sa Kolosas ang ilang dalan sa Dios. Diri usa ayaw ninyo itugot kung may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagukulan o bahin sa adlaw nga ipapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umabot apan ang kamatuoran mao si Kristo. Ayaw mo, ayaw ka mo pagpahukom na bisan kinsa nga nagpakamapaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang pananaon. Nagpagarbo siya sa iyang tawahanong una-una bisag wala siya katarungan. Ug gisalikoy niya ang ulo nga mao si Kristo nga nagmatutuo nga higusa sa tibok lawas pinaagi sa mga lutahan at kaugatan ini ug nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. So mao na ang atong mensahe ni kagabiyon. Tuguti ko nga mo mention mo share sa previous nato nga tulo ka pag isgot at tulo ka higayon sa atong community na nadugay-dugay man tawa kabalik mo duha man siguro ka Bernes nga wala ta naka prayer meeting. So akong mention ang mingagi nga tulo ka Friday nga atong isgutan. Una, atong nasgutan ang tumong sa pagpaningkamot sa alagad sa Dios aron madasig, aron mahugpong sa gugma o mahibalo sa kabulahanan mga katawhan, ha? Aron dili sa matunto. Na yung sunod, giuluhan nato ni kang Kristo Jesus reginta. Kaniya rata makasubay sa saktong pagkinabuhi, malig-on ta o mapasalamaton sa Dios. Dayon sunod, tungod sa cross, natong last, maluwas ta sa kaulitan sa sala, klaro nga mabanhaw ta, ug nabayran tanan natong utang, no? Tanan ng kaligod sa Dios. Wala na, bayad na. Tungod ni Ginoong Hesus, klaro nga magmadaogon kita. So kana ang atong previous, no? O karon kani ang atong giuluhan o ang dapat nato tuuhan ug ang dili tuuhan. So atong unahon kining mga dili dapat tuuhan, dili dapat sundon, no? Ang mga bini nga magtutudlo. So kinsa ni sila? Sa ilang mga buhat, no? Kini sila ang gingon sa verse 16 mo na silang magsaway kaninyo kanato mahitungod sa mga pagkaon o ilimnon, mahitungod sa adlaw nga balaan, mga kasaulugan sa bagong bulan, bahin sa adlaw nga itong pahulay. Sila sa verse 18 maghukom ni sila ug nagpakapaubsanon kunuhay, nagsimba sa mga anghel, nagpatuo nga labaw sila kanato tungod sa ilang nakitang pananawon. Murag super na sila nga Christian, no? So nagpagarbo sila sa ilang tawhanong ano na ingon sa pulong sa Ginoo, wala sila katarungan. Napag isa, kini sila nagsalikway sa ulo nga mao si Kristo. Kristohanon kung walay ulo, wala si Kristo, wala, no? Nothing. Nothing. So dili nato itugot ang ilang mga rason, ang ilang mga pagsaway, ang ilang mga pagbuot sila, ang ilang pagdominar, dili nato itugot. So, mapali na inunta, mailag ta, o patuo ta, o mapasunod ta, kay maayo man kay sila mo rason. Na? Maayo kay sila mo rason, maayo kay sila mo himo, o kung sila ang gitawag great pretender, na? So, unahon na to, kining ilang giingon nga pagkaon. No? Unsay giingon sa Ginoo sa Biblia. Unsay mga matang sa pagkaon nga angay kanon og dili, no? Kay mo ilang hugot nga gituohan nga dapat Christian ka, yani ka, no? Ang Levitico naa sa kapitulo 11 diha naglista ang mga gibawal nga pagkaon
alang sa nasod sa Israel. Kani ilang gitawag og dietary law na sa kini wala gid ni siya gituyo na para lang sa mga apil, no? Apil ang lain-lain nga mga kaliwat kundi sa mga Israelita, no? Ang katuyuan sa balaod sa pagkaon aron mahimong ang mga Israelita lahi kaysa ubang nasod. So, pero pagkahuman ini gipahayag na ni Jesus ang tanan nga pagkaon limpyo na. Ang tanang pagkaon limpyo na kay sulod kasi ang kay pagkaon dili man mosulod sa kasing-kasing kundi asa dito sa tiyan wala sa lawas na ikalibang man ang pagkaon. Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipaklaro gipahayag nga mahimo ng kanang pagkaon. Sa ulahi ang Dios mihatag kang Pedro pananaon, di ba? Nagpasabot nga ang kanihi dati nga mahugaw nga mananap dili na mahugaw. Hinduan ang kini sa Dios. So sa dihang si Jesus namatay dito sa krus, iyang gituman ang balaod sa Old Testament. Ha? Roman 10:4 kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod aron himo matarong sa Dios ang tanang mga may pagtuo. No? Kung nay lang ibasihan sa good ka, kinahanglan musubay ka, para matarong ka, musubay ka sa mga balaod nyon sa pagkaan. Verse 24 sa Galatia 3, busang balaod mo ay nagdumala ka na to angkod sa pag-abot ni Kristo aron isipon patang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Verse 25, apan karon nga niya na ang pagtuo ang balaod dili na mao magdumala kanato. Verse 26, pinaagi sa pagtuo kamo tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakighiusan ninyo kang Kristo Jesus. So wala na, himo nang walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Lakip ang mga kalagdaan niini na naana sa verse sa Episodus 15. So lakip na ang balaod bahin sa limpyo, limpyo hugaw nga pagkaon. Wala na. Kani ang Roma 14 1 to 23 ang gitudlo diha na wala na. Uh, pwede lagi mo kaon basta kay pasalamatan na apan ang Roma 14 nagtudlo kanadto dili man tanan hamtong sa pagtuo ang dawat sa kamaturan niya ang tanang pagkaon limpyo busa kung natay kauban nga medyo malain siguro siya kumukaon ko ani ha kay para sa iya giisip ning hugaw so likay lang sa no na atong biyaan nga katungod alang aron siya dili ba masilo aron siya dili ba padol no kay atong prediction nga na apan siya di pa niya madawat no so namin igsuon nga makadawat naman siya nga harap-harapan makaon ni siya tubangan sa iyang dili kanon pero nasabtan naman po niya so no natay katungod pagkaan bisan unsa sa atong gusto apan kinahanglan ta mag-amping usab no dili mapandol ang atong igsuon nga bag-uhay pa yung taon no so naapoy kinahanglan nga makontrol kay kung di nato makontrol may tungod sa pagkaon may pagki na sa uban lagmit di po nato siguro makontrol itong mga batasan sa itong una kaibog na uban pa nga mga sala no? Sa ingan nga mga kastanan dili ito tugutan atong gana nga makontrol ka nato noon atong kontrolon kini mga igsoon sa pagpugong sa kagalingon ana kinahanglan dito na sa atong uh, uh, sa marin nato ano magsuon ang atong nasgutan no na dili nato itugot nga may magsaway o maghukom labi na katong mga nagsalikway ni Jesus nag, nag mahitungod sa pagkaon ilang itudlo kay kini ginluan naman sa Dios kaya ang pagkaon dili lagi mosulod sa kasing-kasing dili tiyan wala tayo ni kalibang no? Pero kung naikauban nga mga masakitan tungod sa itong pagkaon niya kay para sa ila-ila tong giila nga hugaw mag-control po ta sa ato mga batasan sa pagkaon. Ingon nagson, higo po ko nila, wala po ko tugong sa pagkaon. Pero mga igsoon, ha, ang atong punto din wala pa na pandol tungod ka nato. Bisan para sa iya, uban gina post din nila sa social media no nga di mo makaon na ni, makadawat ni, di ba? Sa ilaging ipasikat, ilaging ipa ibog-ibog, ihagit ang mga
dili gikaon ni kay para sa ilang hugaw pagkini. So muna mga igsoon ang una nga ilang ang mga mini nga dili na to dapat tuuhan ang ilang mga ginatudlo. Una pagkaon karon nagisgot na pud sila adlaw nga balaan dapat sundon ni aron mahimong matarong no. Ang Dios ba nag-require ni ana kay kita sa gustuhan ang musunod ni ana kani ang uban dagko kay ilang gibutang sa ilang simbahan nga butang tarpulin nga balandra gid kayo sa bantang nga giingon dito ang musimbang mga Domingo Antichrist no ilang nga nag-mention ha ang magsimba og dili magsimbag Domingo wala nasunod ni Kristo no ang uban nagtuo nga kaning adlaw nga ipapahulay adlaw sa Ginoo no nga igsoon ang adlaw nga ipapahulay gitukod sa Dios alang sa nasod sa Israel no daghan tong mabasa ni anak so paghandom sa pagluwas kanila gikan sa Ehipto time nga nga na tanggong sila dito sa Ehipto naulipod sila sa hari sa Ehipto so muna mga igsoon pero kung subalikon na to ang original sa igpapahulay Sabat naa siya sa pagbuhat sa Ginoo no ipahulay siya kay kapito nga adlaw human niya ibuhat wala ingon nga gikapoy siya sa ato nang masupay na mga igsoon sa ang ilang pahulay mo na siya nagsugod sa Bernes pagsalom sa adlaw dayon natapos sa Sabado pagsalom sa adlaw dayon sa kaadlaw nga hingpit pagpahulay gikan sa tanang paghago dili sa pagsimpa dili sa tanang paghago no simbolo sa gisunod no katong pagbuhat sa Dios sa creation no espesyal kini timaan sa mga Israelita nga gilain sila no? Ilang pag-observe makatabang sa pag-ila kanila sila lahi sa ubang nasod sa palibot no? Bisa pa walay gitugutan kani tawgon og adlaw the day of the Lord magay kini siya rest ano siya Sabat stress no ang pagpahulay ang Sabat ilagay pong gi-apply dito sa lugar komunidad sa Hudiyo isa sa panahon sa New Testament o gipasabot ni Jesus kini sa mga apostoles apan niingon ni Apostol Pablo ayaw ninyo itugot kani magsaway kani na mahitungod ni ani ha kay si Kristo ang original ani no ang katumanan anino ra na siya sa tanan ha ang Roma 14:5 nag-ingon ang usa ka tawo mag-iisip sa usa ka adlaw nga mas sagrado kaysa lain ang laing tawo nag-iisip sa matag adlaw nga managsama ang matag usa kinahanglan bugos kumbinsido sa iyang guling una na so kani gipaklaro ani na gipatin-aw alang sa mga Kristiyano nga ang pag-observe sa ipapahulay usa ka espirituhanong kagawasan no ang pag-observe sa ipapahulay mo na issue din ang pulong sa Dios nagsugo kanato dili punta maghukom sa usag-usa no kung gihimo nilang simba ang Sabado daghang silang ampo magdaig sa Ginoo ampo salamat simba na kita simba sa Domingo nag time kanang atong mga Bible study nag-awit man ta sa Ginoo naminat sa pulong sa Ginoo simba sa Ginoo pasalamat so napatay kani ato gibuhat Wednesday Friday napatay Wednesday halos malukop na ng simana na natay ginabuhat na alang sa paghimaya sa Ginoo pagsimba sa Ginoo napatay devotional na kada adlaw no so muna mga igsoon dili angay na ko mo ginay pinaka-issue ng tungod ni ana ha ang pag-observe sa tigpapahulay no kinahanglan gyud nga kumbinsido tas tungolay nga buhaton nato ni para sa Ginoo no gani sa Acts no? Sa buhat no ang unang mga Kristohanon mga Hudyo man sa dihang ang mga hintel kining mga dili Hudyo no nagsugod na sila dawat ni Ginoong Hesus no mga Kristohanon na pud sila no apan nagka-problema sila saon ka nato ni sila pasunod no sa atong tradisyon no nga atong itudlo ani mga hintel o sila nagkasinabot nagtagbo nangisgot sa konsilyo sa Jerusalem sa naa makita sa buhat 15 ug ang ilang na desisyonan mao ni
nga dili nato lisod-lisoron ning mga lahi nga mga kaliwat, no? Nga midangog sa Dios hinuon ato silang sultihan sa paglikay sa pagkaon nga na mga nahugawan sa Dios katong mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios nung ka na nga itong mga sa Old Testament nga mga pagkaon, no? Ha? Ang ilang giingon likay nila nga pagkaon pero wa pud nga sala na kun dili aron dili mapandol tong mga huyang sa ilang pagturo, ha? So muna mga igsoon, ang pagbantay, ang pag-observe sa ikapahulay na gibati usab sa mga apostoles ang pandili pwede nga ilang ipugos sa mga dili Hudyo, ha? Ang kasagaran nga sayop pagod sa debate sa pag-observe sa ikapahulay mao lang konsepto nga ang ikapahulay mao na ang adlaw sa pagsimba sa atong Ginoo. Wala na ang sakto nga meaning nga English kay rest, Sabat, no? So mo na magsuon ilang ipamugos nga katumbas kana sa ikapahulay at dili gid kana mao, no? So dili gayud pwede nga hukman nimo ipamugos nato nga ang kanang ikapahulay Sabado nga mo gina ang pagsimba sa Ginoo, no? Ang sugos pagpahulay mao na ang dili gid mobuhat og trabaho. Kay pahulay gani, no? Ang ang mga Hudyo sa Old Testament bagong tugon ug sa atong kapanahonan nagamit sa Sabado nga nga adlaw sa pagsimba. Apan dili gid kana mao ang tinuod nga meaning sa igsugo sa Dios nga ipapahulay, ha? Sa libro sa Acts sa matag higayon nga naay meeting ilang himuon sa adlaw nga ipapahulay dili man ni panagtigom sa mga Kristohanon kundi sa mga dili Hudyo nga nakapig sa Judaismo sa dili Kristiyano, no? Kano sa mga negatigong ang mga Kristohanon kaa sa buhat 2:46-47 mo ang tubag kada adlaw nagpadayon sila sa panagtigom dito sa templo. Asa ng templo dito nila buhaton simba sa Ginoo, paghalad sa Ginoo. Kada adlaw sila naa dito nagpadayon sa pagtigom. Kung Sabado ra ang ipamugos, no? So di gid siya applicable. Gipikas-pikas nilang pan sa ilang mga balay ug nga uban ang kalipay ug sinsiro nga kasing-kasing nga nagdaig sa Dios ug gikahimutan sa tanang katawan. Ug ang Ginoo midugang sa ilang gidaganon sa matag adlaw niadtong nangaluwas. Gayon pabor panalangin sa Ginoo sa mga sa man dili lang nagbase sa adlaw kundi dili sinsiro ang kasing-kasing nga nagdaig sa Dios. Nagkadugang-dugang pa mga kastanon. So, kung doon na sa kaadlaw nga kanunay nagkita mga kastanon sa ni adlaw, sa kini kaadlaw Domingo, dili ang adlaw ng pagpahulay. Hindi ko pwede nga mo hukom sa uban nga nagsimbang lang adlaw, ha? Kay muna ang issue diya nga dili to pwede mo hukom, no? Ining Domingo, usa kini sa pagpasidungog sa pagkabanhaw ni Kristo. Muna mga kastanon mo ni ilang ginasunod Domingo. Dili ni ingon nga kastahanan ito pahulay, dili usa ka adlaw nga puno sa pagsimba kang Ginoong Hesukristo. Domingo para kang Ginoong Hesukristo. Nabanhaw gikan sa mga patay. So muna ang kalainan sa Kristyanismo ug sa uban nga reliyon mga igsoon. So muna mga igsoon, sukad pa kaniadto ang mga magtotoo nagpundok sa unang adlaw sa semana kanang Domingo pag sa ulog sa ilang kadaugan batok sa sala o kamatayon pinaagi sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo didto sa cross. So muna nabisan pa nga ang adlaw nga ipahulay gitudlo sa Dios nga usa ka balaan nga adlaw si Jesus nagpakita na siya mao ang Ginoo sa pagpapahulay sa Sabat sa rest, ha? Si Jesus pahayag sa niyanhi dili aron pagbungkag sa balaod kundi dili pagtuman sa saktong tuyo katuyuan ni, ha? Ang pagsunod sa mga lagda dili man gyud makapamantarong bisan kinsa apan pinaagi lamang kay Kristo Jesus nga makasala katawan mapahayag na sila matarong tubangan sa Dios. Kolosas 2:16-17 dili ginato tugutan nga naay mohukom may tungod sa bisan unsa
na pagkaon ulimnon, mga selebrasyon, mga andang pagpahulay. Kaya ka na landong lamang sa mga butang nga umalabot. Sa din kamonturan, ng Kristo Jesus kaplaga. Ingon ta nga, Sabat is rest, pahulay. Diha kang Kristo, diha ta makapahaluna, makapahulay, diha ta maka kaangkon ang kagawasak gikan sa kabugat gikan sa gapos sa sangan sa pulong sa Ginoo sa Mateo 11:28 padulong sa 20 no. Jesus mismo nga duol kamo kanako kamong tanan ng kapuyan hindi bugatan sa pasad kay papahulay si Jesus ang rest siya ang kapahulayan nato no? So isip mga natawo pag-usap ya Kristo sunod sa Jesus gawas ng kita sa pagsimba kaniya sa bisan unsa nga adlaw nga mo giuyonan sa atong konsensya no? So naalay naantay Friday, Wednesday, naantay Domingo, no? So tanan natong adlaw na apod tayo mga devotional, pagsimba mo yapon na sa Ginoo, no? So tanan, halos tanang adlaw at pinigayin ang atong kinabuhi gihalad alang niya sa Ginoo. Roma 14:4-5 nagingon sa katawo nag-isip sa usa ka adlaw nga masagrado balaan para sa iya kaning adlaw balaan no ang uban una nga managsama ang matag adlaw ang matag usa kanila kinahanglan bugos konsido sa ilang giulim no nahitabo mo kung so kaning adlaw buutan sila balaan sila paggawas simbahan paglagpas anang adlaw so wala po balik sa kinabuhi no so wala na gyud ang saktong unod no kasing-kasing wala gyud na sakto so bisan kinsa nga nag-isip ko sa kanila nga espesyal para ni sa Ginoo na walay problema why pwede magbuot why pwede maguko bisan kinsa nga magkaon mga pagkaon no dibuhat ilang gikuan para sa Ginoo salamat sa Dios walay magbuot no sa daily basta kay nakasintro sa pagpasalamat ang gusto mong sa pipila ka mga misayanhong Hudiyo nga magpadayon ang may tungod sa adlaw ito pahulay yung nabalaan sa ilahan no sa ilang mga masunod kanila na apan ang ubang mga hintil nga magastanan ni sunod pod no ilang gi follow usab nga pagpanahon sa adlaw ito pahulay sila kini ilang gisunod isip pagpasidaw pero ang mga legalismo gusto nila nga walaod man eh dapat sundan na siya ha uh, uh, nag nagpalihok sa pagpili sa pagtuman sa pagpapahulay ha wala siyang kinasingkasing din na focus lang ha ang dala siyang 5-4 kung putli ang atong kasingkasing atubangan sa Ginoo gawas nung kita sa pagsimba kaniya masabado man madomingo man na ang Dios parehas na nalipay anang duha ka adlaw no ang tawag ipagbangi ang adlaw wa may kalambigitan ang adlaw diyan sa pagsimba sa Ginoo so Jesus nagpasindaan batok niya ng mga legalismo sila ang mga maayo sa balaod nagasunod kunuay sa balaod pero sa ilang kasing-kasing lahi ang diktar no? Sa nagpasidaan siya batok niini ang legalismo ug iya ganing gitutlo ang saysaya kini mga tawhan na nagpasiduog kanako pinagi sa ilang mga ngabil apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako kawang lamang ang ilang mga pagsimba kanako ang ilang mga pagtulunan tawhanon ra malagda lamang so muna mga igsoon ang Dios dili interesado sa atong pagtuman sa mga ritual mga lagda sa padiha nga mga kinahanglanon gusto niya ang atong mga kasing-kasing nagtilaab sa iyang grasya gugma na sa ipapahulay sa adlaw sa Ginoo sa matag adlaw mga igsoon no naabog idautan sa pagsimbang Sabado kana ang pangutana kani ipapahulay na pay dautan ni ana wala og dili gayud dapat nato simbahon ang Dios kada adlaw dili lang Sabado o kung Domingo daghang mga simbahan karon adunay mga serbisyo Sabado Domingo lain kagawasan diha ang Kristo Jesus basta kay whatever you do whether you eat or drink whatever you do it all for the glory of God walay makahukom maka question niya na sa
Ang pangutana, angay bang buhaton sa usa ka Kristiyanon ang pag-observe sa pagpapahulay nga dili gyud mo trabaho sa badong, no? Kung sa imo, para sa imo, no? Tagaan mo time mo pahulay, no? May bati ka nga o gikuan sa Ginoo, sige go, no? Bisan pa niya na mga iso kantong nipili sa pagbuhat niya na ngaya kuan ko observe ko sa Sabat rest bisan pa kinahanglan nga di pud siya pwede mo hukom niadtong wala ni sunod ni ana mo na iyang kabuhaton, no? So dugang pa apan masabtan unta nga kana pahulay dili sa ingon nga mao gikuan sa Ginoo, no? Dugang pa kadtong wala magtuman sa ipapahulay kinahanglan usab mo maglikay nga mahimo sa niya kapadulan sa uban, ha? Sa sa issue ni ana tibok issue atong i-summary na ang giingan sa Galatia 5:13-15 kamo ako mga igsoon gitawag aron mahimong gawaston apan ayo gamita ang imong kagawasan sa pagpatuyang sa tawhanong mga kinaya hinunua mag-alagad sa usag-usa diha sa ugpa tibok balaod gisumada sa usa ka sugod gugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingan kung magpadayon kamo sa pagpinatiyan o paglamoy sa usag-usa pagbantay kay basin kamo malaglag sa usag-usa so muna mga igsoon si Jesus mao nga atong papaulay dili na ito padalaan ingon nga dapat kani ang kaunon kay para buutan ka sa ilang balaod kani ang sundon na sa muna mga igsoon kung ipadayon katong pagpasabot no may tungod sa pagpaulay sa Ginoo wala siya gikapoy no nasayod ta nga ang Dios makagahom sa tanan ha ni pahulay siya kay kumpleto na ang gihimo nahimuot sa niini naaman niya tanang gahom di gid siya kapuyon bisan pag unsa ka labing hago daghan kay kusog nga iyang nausik ang adlaw di gid minusan di gid kulangan ang iyang kusog bisan gamay na lang may so bus unsa may pasabot may pahulay siya mihunong sa paghago na kini aron na na aron ang tao na adunay guide no nga masunod nga sa usa ka semana na ang pahulay dapat ha? Sa ang adlaw nga ipapahulay gitukod na alang sa mga tao nga makapahulay gikan sa mga paghagop no? Aron magsugod na sa balik ang kusog human nga siya makapahulay so pinakapunto alang kini sa lawas na nga kaayuhan no o gihimo usab kini nga pinasahing panahon aron magigsuod sa Dios no musimba makatuto kaniya makapanghinuklog maka handom sa iyang pagkamaayo sulod sa milabay nga semana sa pagpadayag usab kini sa atong pagsalig ug kalipay nga naa sa Ginoo dili diha sa atong mga paghago mga tinguha mga hitan-ong butang mga hinako mga ikay-lipay no lain-lain mga elemento sa ipapahulay ng simbolo gayud sa pag-abot sa ni Kristo na itong maluluwas. Siya ang maghatag na siya naghatag na itong permanente na kapahulayan alang sa iyang katawan. Ha? So, muna ang dapat na to, ang dili na to dapat tuuhan, no? Mga mini, ilang mga pagkaon tunuhay, mga adlaw nga balaan, patuo sila nga buutan, sakto, na di ta magpahukom nila. Simba kunuhay sa mga anghel, no? Di man gina, di man gina mao, no? Wa man tingod sa Ginoo nga simbahan ang mga anghel, ha? Kung gani ilang gisalikoy ang ulo, kinsa ni nga ulo? Si Kristo pa yun, no? Ang ilang gisalikoy, so kawada ng ulo ang Kristohanon sa mga hitabo, no? Sa laag, no? So muna ang karon na yun ang atong isgutan ang dapat tuuhan mao si Kristo Jesus. Ingon sa Biblia kaning tanan nga pangitabo sa Old Testament mga anino lamang sa mga butang nga umabot. Umaabot ang katumanan mao si Kristo. Siya ang realidad, siya ang kukumpleto, no? Wala na laing pahulay nga igpapahulay gawas kay Jesus. Siya lamang ang nagtuman sa tanan ng kinahanglan sa balaod. Siya ang naka-perfect nini. Siya lamang ang naghatag og halad na nagtabon sa mga sala
sa katawhan. Kung okay raman na yung Old Testament, di na ang tawag ng Old Testament. Ang uno diha, Jesus Christ. Siya, mao ang plano sa Dios ang kita mahimong muhulong sa atong mga paghagop sa kawalingong mga buwan. Dili na kita mangahas pag sa likway sa nag-inusara bugtong na dalan sa kaluwasan ng maong silid ng Jesus. No? Jesus ang dalan, ang kamaturan, ang batinag. Walay mag-adto sa mga dili muagi kang Jesus. Dili ang bisan unsa nga mga pagkaon, dili ang bisan unsa nga mga tulumanon, dili bisan unsa nga papahulay, selebrasyon, sa kalibutan, dili. Pinaagi sa gibuhat ni Ginoong Jesus dito sa Dios. Siya ang dalan, kamaturan, uban kinabuhi. Walay makadto samahan ito sa langit kung dili pinaagi kang Jesus. No? Siya ang dalan. Kung dili si Jesus ang dalan, nasalaag ito tanan. Dili si Jesus ang atong tuuhan, wala kita sa kamaturan. Kung dili ta mo dawat ni Jesus, wala kita kinabuhi. Magpabilin ta, ay spiritually dead. So kung na ang atong challenge o application o ilabiyon, ayaw kung dili ginato itugot na maay magsaway, maghukom ka nato. No? Dili gayon nato itugot na mutuo ta kanila. No? Kaya hindi nga na kita ang maitupawak sa kalaw. Mando gina, tulong sa Dios nga ayaw gayon. Ayaw tuo. Yan yung mga mini. Na? Kaya sila mismo nga nagsangyaw. No? Walay kasiguruhan sa ilang kaluwas. Ayaw tuo. Kung dili, ngayon na sila nga, ay tuo. Hindi ka mo tuman ani, di ka maluwas. Ay tuo. Kung dili ka mo tuman ani, anti-Christ na ka. So, sulit may noon ta. Diya kan Kristo Jesus. Walay maka bangbang. No? Kanato. Nga nagtuo kan Kristo Jesus. Di ta mahadlok mabalaka kung maunsa ta kung saon ta nila kay ang Dios naaman nato nga labing gamahanan amen igsoon ha dili kita naigiingon nga nagpakaumsano no simbol anghel dili man mao dakong supak ang Dios man no dili ta magpaumsano sa kagalingon lamang dili ta pagarbong sa hilom ingon sila nagmagarbuhon hinuon sila so way sakto hinungdan ha muna magmaigman ta magmamarentayon ta gusto unsang paagi buhaton nato ang tanan diha sa pag-apo. Tanan natong nadungog sa social media, mabasa, tanan nga isulti sa itong kaila, mga amigo, bisan legit pa ang mga source kunuhay, apan mga igsoon, amping ta, bantay ta sa mga mali nga mga pagtulunan o kinangtanan atong idangap ngayon sa pag-ampo nga dili ta malingla nga ng mga mali nga mga pagtulunan nga magbira sa mga katawhan palayo ang Ginoong Hesus. So karon sa atong conclusion, kita nato kinsa ang Dios tuman gayon. Sayang saan, siya matinud-anon nga Dios, siya nagaamping gayon kanato alang sa atong kayo. So nakita nato, nasamtan nato kinsa ang atong dapat tuuhan ug unsa ang mga dili nato dapat tuuhan. No? Si Jesus lamang walay lain ang atong tuuhan, siya mao ang naghatag katinawan, naghatag sulbad sa tanan. Kaniya lang, tanong dungog mayang pasalamat. Salamat. Salamat sa Diyos. So, karon sa atong uh, pag-ampo, laos na atong closing prayer, mag-ampo ta mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios, daghang salamat Lord God sa mga pagtulunan nga among nadungog karon dito. Tabangi kami Lord, balang Espiritu nga mo remind ka namo sa among pag kinabuhi nga among kinipaaplikan tabangi kami. Lord nga dili kini mulabay ang katawan, kun dili mamuhat ka Lord sa imong katuyuan sa matag usa kanang tabangi kami Lord nga makatutok kami kang Ginoong Hesus lamang nga gibuhat sa krus kay maurag kini ang nag alingkawas kanamo gikan sa pagkapos sa sala, gikan sa pagkapos sa mga balaod ng Ginoo na walay nahatag nga kaayuhan Ginoo. Lord, kay Ginoong Hesus kami nahimong kamatarong o magresulta sa mga pagkinabuhi nga matarong. Nabangi kami Lord, nahimong maayong ehemplo ngadto sa among mga kapamilyahan, ngadto sa among mga kaparigyan, ngadto sa komunidad, trabahoan,
bisan asa kami dala. Lord, mamuhat ka sa matag usa ka namo. Salamat kay Dios ug sa among parang bulag-bulag, Lord. Ikaw, Lord, mag-amping sa matag usa ug ikaw maghatag maayong pagpahulay sa matag usa ni kagabion ug magabalik sa kusog sa matag kaming pahulay ug bag-ong kabuntagon, kalinaw protection imong paabot kanamo Ginoo. Lord, kanimo ang tanang dungog himayag pasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Dalay ko ng Diyos, mga igsoon, daghang salamat. Bye-bye. God bless everyone. Good night. Night, Pastor. Sweet. Daghang salamat. Bye-bye. God bless. Good night.